What up, bay? Nata karon diri sa Ponciano Street. Buhaton nato karon mga unta, uban nato ang nakuha mga old friends. And by old friends, I mean old not in terms of friendship. By saying old friends, mga tigulang gyud sila in terms of age. Nata diri karon sa Penongs, mga unta diri kauban sila. Let's go. Penongs Ponciano Branch, isa ni sa mga company-owned branches diri sa Davao aside silang branches sa Matina ug Santa Ana. Karon na po ko nakabalo nga na din sila legit na website. Ipakita pa nila diri ilang first restaurant na inspired sa payag. Nakabutang po dito nga na sila around 30 branches. Naabot na ni sila Cebu ug mo-expand pa ni sila pa Manila. Daghan na po ni sila awards. By the way, forgot to mention this video isn't sponsored. Just trying to be informative, dude. So mao na ni sila itong mga kauban ng mga old people. Actually, prehistoric ng edad ani nila. Pero bata-bata pa ni sila tanawon sa sige nilag tumarog vitamins and minerals. So makita ninyo na sila ginabuhat ng mga hand gestures na dili kayo masabtan. I mean, tanawa gud na, say pasabota na, ha? Weird kayo lang ginabuhat. Muna siya kanabitang mga cryptic hand symbols na ginagamit sa mga prehistoric civilization sa una. Creepy kaayo, nanindog na akong mga balahibo. By the way, kani akong mga kauban, mga riders na sila. Ano may tawag sa inyong team? Their name of their club is Pula Pula Riders. Ang leader is, kasi leader? Namoy page. So mo ni siya ang official leader sa motor club na ginatawag og Pula Pula Riders. Napod ko na sila Facebook page pero buhatunon pa. Napod ni sila 3 million followers pero wala pa ni sila ka-follow kay wala pa ang page. Karon naga-istorya sila about sa weather. Tingnan na sila kauban. So boring. Boring yung ganit siyang episode, guys. Nothing is going on. Lenny man akong gilista. So Lenny ka. Why Lenny? Lenny ba? L-A-N-Y, Lenny. Lenny. Oh, banda yung banda. Nakataon nagkanta sa And I come this way and you need to know. So guys, nadatay trivia karon na episode no. Word of the day, kakak. Bago na siyang word, kakak. Gamitan na ninyo. Ang meaning ana, nitalaw, napalaw. Nana siya kasagaran sa basketball. Kakak mga kabay, nitalaw mga kabay. Mo na ang meaning niya. Use that word, ipauso na to. Ayaw pagkakak o pauso sa kakak. Okay? Tanaw daw sa mong kakak. Ang ako ang gi-order is wala ko kabalo kay sila na nagbuot-buot og order. Sundog lang ko kay JR. For our sponsor today is JR Chu. Siya magbayad sa tanan natong gikaon pati na diri sa Tibok Restaurant. Librehon na niya. Librehon man niya. So sa karon wala kayo ko ano, pretty vacant ang Penongs karon dili kay siya like super crowded. By the way, shout out di ay aning AZ's Fresh Strawberry sa Panabo City. Ka-serve ni sila mga strawberry products gikan Baguio. Link sa ilang Facebook page is down in the description. Pork chop. Kuya sweet, chewy nya. Taba pa lang ganito ang gikaon. Ganin ko kay humok. Ay gamay nga atsara. Kabayad. Chili. 195 only rice. Pretty generous na yung serving. Good na kayo. Actually, behind the scenes ane, sa laing restaurant unta mi mga on. Pero wala mi na dayon dito kay ulan-ulan nga time. Lisod di dayon dito kung ingani ang panahon. Mautong naka-decide mi nga diri na lang sa Penongs. Kay total diri man pud mi gabalik-balik atong college pa mi. Pero na namong dugay wala ka balik dire. Katupatong nagadula pa og Dota 2 sa NetX. Mountain Dew. Round 2. Round 2, round 3. Round 3. All about paglatagaw sa mga laing-laing spots diri sa Davao akong content. Ayaw kalimot og subscribe kung gusto ka masubaybay. To be honest, pag umilangaon, abi na kog na-outgrow na nako ang lasa sa Penongs. But surprisingly, bisag simple ra niya mong gi-order, makaingon ko nga lami jud ay gihapon dire. Ug makahappy pud siya kay nadungagan na pud among memories dire. Kung natingala ka kung asa ko sa picture, actually ako pod natingala pud ko ana. Kay numdum jud ko nga gipicturean mi sa waiter na kompleto mi. So after hours of searching, finally nakita ra pud nako siya. Pero dili siya picture. Kaya ang napindot din sa waiter is kaning slow motion video button sa akong camera. Which means wala na jud ko na-appeal. Pero okay na siya kay para sa mga wala kailan ako ug wala kabalo diha. Maayo kay kog background when it comes to computer graphics. Kaya ra kani siya i-edit, dali ra kay ni. So ang buhaton nako is mag-selfie lang ko, then itapak na to ni sa original image. 10 years na nako ni gina-master ning photorealism with various sophisticated software. So man ang nahasa jud kog mga ingani. So guys, sa makita ninyo no, unsa naka-powerful ang ato ang technology karon. Within just a few clicks, naka-achieve na tag very realistic results. It's like I'm actually in the image. You can hardly tell the difference, nag-edit lang siya. Walay technology, di na ko na siya ma-achieve. Walay pulos akong pag-adto sa Penongs kung walay ingani. Katabang yun ang technology to strengthening these bonds, ka-create tag meaningful memories para sa atong friends and family. Kung makita ninyong image, grabe jud guys.
The war is over. 3 rounds. Knockdown. Si that dude is Davao. Sarado na ba dahil? Nagdilemma pa may asa may mga dito. So manlakaw na ta, wala ko kabalo asa may mga dito. Okay. Sakay-sakay ito siya. If you made it to this part of the video, please comment down below the word potato. So dali na po ta napadpad sa Matina Town Square. Mao na akong first balik diri sa MTS ever since ni uso ang COVID. Mingaw kay diri atong quarantine. Since gilift na ang liquor ban atong February 15, ug gibalik na po ang ilang mga live performances na naghanap og balik ang mga party people diri. Nahutdan ako gisulti sa akong script karon pero isuroy lang gyapon nato ang camera kay sayang kayo akong gi-film. Kaduan ako ni balik diri para lang madungagan ang video niya. Dili gihapon mapuslan. Ulan pa jud. Basaa lagi ako lagi. So isuroy sa nato diri. Dire kani nga footage sayang kani ba mahalin ni gibaligya ba. Natakaron sa MTS, ganyan tao, ngadton ta mi sa palitanan daw nila batikulon nga lami daw kayo pero pag adto namo kay nanirado na daw sila. Kaysa mao nang namalhin mi sa MTS. So dire may nagdain sa aling Fopings halo-halo. Ilado kani siya nga pwesto pre kaduha pa jud akong balik dire. Karon ba pag ko ka-discover nga daghan din ni sila gina-serve aside sa halo-halo. Nakabalaw ra ko ani kay nagmarites ko sa ilang online profile while editing this video. Anyway, ang specialty nila dire is kaning halo-halo nga daghan og mapilian. Tapos mag-fill up ka ani sa papel kung unsay mong gusto isagol. And kani nga time, nitukar na pod ang akong pagkabungol. Carl daw, Carl. Ako ano to? Carl ne. Thank you. Walay bakante sa tananan. So, ngaon lang mig halo-halo. Patakara ko order dito. Tilawa na to. Kita mo ito na. Halo-halo, mga ganino. Wala na ko gihalo. Halo sa na to. Okay, so, ano ni siya, okay? Nahalo na nako. Look at that. Look at that thing. Sa pale violet stuff. I'm gonna stuff this stuff in my mouth. Lami kayo lang halo-halo. You gotta try this. Shout out kay Shiba. Uyab ani oh. Obviously, kani ako mga kauban, they're not really old people. They're just old friends. In case lang wala mo kabantay. And I have nothing against older people or the elderly. By all means, dapat respetuon nato sila. I just meant this as a fun para sa akong mga karaang barkada. In truth, bats ranin ako sila. Though once in a blue moon na lang may magkita ay ani nila karon, di ko kalimot sa among mga kabuang sa una. Sige pa nato ni sila makitaan sa mga future videos and hopefully, hantod manigulang.